and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, ani hinapos nga sumpay ning sugilanon. Anastasia, kinsa ka? Wa mag-uwan din ni sa ato. Bitaw no? Jay. Oh. Jay, Ngano? Unsa na tabo? Doon na ka ba nakita? Niya na ba ang bagyo? lugar. Lugar ang ako nakita, Jay. Lugar? Murag pagkatubang ko sa dagat. Ikaw, mag-atubang sa dagat? Wa sa mo makasabot kanong doon ako'y nakitang dagat. Unya ang atong kasal. Madayon ba ang atong kasal? Madayon. Kay kita mang duhang akong nakita at tubangan sa pari. Kung mao ka na, mag-una ang bagyo kaysa atong kasal? Katawa ka man. Nalipay lang kay Kuan. Nga dili na ibabag ang bagyo sa atong kasal. Dili ka ha. Magdungan ang bagyo ug ang atong kasal. Please. Ayaw pagsulti, ana. Ingon ka ba na anak katalawan? Ha, Jay? Di ka day makamaong mudawat og hagit? Daghan ako giagian nga kasakit. Gumikan sa kong pagmahal na imo. Paghigugma. Ug karon nga klaro na. Hayag na gid ang ako pagpanag-iyan nimo. Doon na pa'y makahasol ako. Nagtuo ka di ay nga makapugong ta kung maodyo'y kabubuton sa tuwa sa langit. Mahal ba ko nimo? Bililihon ba ko sa imong kinabuhi? Natural. Dili ko dawato ng imong gugma kung dili patakamahal. Dili sab tingali ko magpakasal nimo kung dili ka bililhon sa kong kinabuhi. Pero Jay, dili kita mo ay nagbuot sa atong kapalaran. Ayaw gamitang imong kahuyang. Nga tungod kay tao ka dali kang mo surrender. Pagampo. Pagampo rin atong dangpan aron matuman ang atong mga damgo. Sorry, Ann. Sorry kayo. Kitang duha mo ay mag-ampo aron dili mahitabo ang imong gikahadlukan. Makig-uban tang mag-ampo sa itong mga silingan. Aron kung moabot man ang gikahadlukan atong bagyo, dili kay ta makaangkon og dakong kadaot. Kaming tanan na mag-uban sa kapila sa matagabi nga Rosario, Ann. Ikalipay ko kana, Jay. Ayaw nagkasuko na ako, ha? Wa man gud ko masuko. Igo lang ko nagpahinumdum nimo. Nga way laing makabuot sa atong kinabuhi, sa atong kapalaran. Gawas lang sa tuwa sa langit. Uy, maayo hinuon daay mari kay gihimuan og payag-payag ning inyong atubangan sa bahay. Ay mga tao ramay namanday ni Anak Mare. Mianhi sila kauban ng kapitan. Anhe din himangaon human sa kasal? Maumang ko no. Salamat in town. Ay nga naman di ay Mare. Kuan manggod na problema manggod ko asa unya ang resepsyon. Ay kahibaw man taon ka nga gamay raghawan ng among bahay. Aw, sulbad ng maimong problema Mare oy. Mula ko Indian no. Doon ay hadban akong Ay, nadasmagantaw ni siya sa dihang giadto ang iyang amahan sa ospital niya. Manggut ko kakita good. Wakita jeep na ako. Mari. Mutambong sab ni siya sa kasal. Ay mutambong. Gipatahian magganit na siya nga Anastasia sinina nga moyang isulob sa kasal. Pero Mari, dili ka na siya mo ay makaingon nga magkagubot ang kasal sa atong mga anak. Hala, ngono kang magkagubot. Aw ikay gubot, maldita man ka. Unsa? Mabitong akong kwarta be. Uy, unsa goy kwarta? Wina, unsay pong ni Anastasia basta maguwang nimong edad ang imong ikaatuba. Ay, amin ko imong kamot be. Anastasia, wa ka ba'y nakitang kalainan karon ni Wena? Nga na nakapangutana ka man, anak, ma. Nagduda na ko ni anang babayhana. Doon na ba siya gihimo nga nakapaturok sa imong pagduda? Ay dinhigan niya si mama ni Murusing. Nalipay nga nakakita ni anang payag-payag. Kay nasulbad na kuno ang iyang problema. Na problema di ay siya. Gamay ramang kuno ang ilang hawanan.
O na problema siya kung asa unya pagkana ang mga bisita, ingon man ang mga sponsors. Mao ba? Unya nga nang nalambigit man si Wena. Galit niyang giduol si Rusing o gipaninglan sa iyang kwarta. Nagduda ko nga maayo na kana si Wena. Imo rin ginahuna-huna, Milay. Ay nganong iya mang bawian si Rusing. Nibogid siya kadaghan siyag nahatag nga kwarta ni atong akong kumare. Ngano good taon, kay numnum sad siya no, buang good siya good. Unya ka nang maayo na kay siyang manubag-tubag, murag dili buang. Unsa man, di lang gyapon katuoan nga maayo na siya. Mutubay man ganig isulti nato, mutubay man gani, tarungon tagtubag ko doon na tayo pangutana. Nagduda ko na naiming lang yun na siya aron makabawas yun na siya sa akong anak. Oh, natural nga maayong manubag si Wina. Kay, nakasunod man siya nato. Ang parehas o kahimtang ni Wina, mura nagbata. May kay musunod unsay atong mga lihok ug unsay ato itabi. Ay ambot lang yun, Manoy. Pero kung maayo na siya, oh, labing maayo. Unsay labing maayo. Unyag maghimo sa milagro sa panahon sa kasal nila ni Anastasia og ni Jay. Ayaw ka balaga. Ako mao'y mo pasalig nga mo bantay ni Wina. Unya kay kita mang duha ang moato ni Anastasia sa altar. Kitang duha mo'y mutugyan ni Jay sa akong anak. Kung bang barong mo'y giingon ni Anastasia nga imong isulob. Oy, di mahimong mag-gown? Unsa? Joke ra, oy, Miloy. Joke ra to. Mutubi yan siya dayon. Basta, ako'y mo pasalig nga mo'y mo bantay ni Wina. Uy, halakap! Pagkadaghan sa nanambong sa itong pagrosaryo karong gabion na. Ah, nakaton ang mga tao, Carol. Nalipay kay ko sa akong nakita. Dili na halos kababayan-an ang nanambong kundi pamilya na gyud. Labang malipay ni Ines si Dayan Kap. Sama ni Roseng. Mituhop na sa ilang balatian ang mga talan-aon nga makita ni Anastasia. Nga nagkinahanglan yung kitang tanan nga andam sa bisan unsang pamaagi. Pangandam sa katalagman nga moabot. Ingon man, pag-andam sa ilang mga kalag. Hinaot pa unta Kap, nga dili lang kutob sa katalagman ang ilang pagpangandam. Hangtod sa hangtod na gyud, aron mo minus na ang katalagman nga ato masinati. Ay, liman mo na, karon pa ko makasinati og kusog kaing linog. Karon pa ko makasaksi og buhawi. Alimpos lang ang atong nasinati, Carol. Kana kong buhawi, magdana siya tubig. Kinumdum ka sa nahitabo sa Mananga River. Maukad to'y buhawi. Nagdaning tubig. Nga maoy nakalunop sa tibok palibot. Og daghan ganing kinabuhi ang nakalas sa maong buhawi. Bitaw Kap no. Pero kung mag-ampo lang ta, unya gamiton ta sa tinud-anay nga paagi ang ato pag-ampo. Nagasiguro ko nga mahibalik ang malinawon tang pagpuyo. Unya ang climate change Kap, ang global warming. Kung dili man kita magkasinati, nga mahibalik ang kinaiyahan sa naanda niyang kahimtang. Mahimong ang sunod pa natong henerasyon ang makapahimos na ini. Diyos mo, Yusuf! Kahain sa maulit ni Uy! Kakusog ba? Ay, lakabalakap, di bating kahadlok ang mga tao, Kap. Nang reaction sila, Kap. O ay malisang ninyo! Hulga lamang kini sa kinaiyahan. Kap, nagpunsisok na ang mga tao sa kapilya. Karon, muadto ko sa barangay hall. Pabutangan kog tent, ingon man trapal ang gawa sa kapilya. Murag mubundak man tingali ang kusog kaing uwan. Maulagi, daghan na ra ba kayong tao? Nag-uot din sa kapilya. Maulagi. Hoy, ayaw mo kabala ka ha? Ayaw mo kahadlok. Nagkuha ng trapal, ingon man tent, si Kapitan. Ha? O sige na, ipahigayon ang tanan nga niya din hiya, aron mo sabat sa pangadje. Sige na. Dili! Ayaw mo pa daog sa kahadlok ninyo. Ipatigbabaw ang inyong pagsalig sa Diyos. Kay sire mo nalipod nato. Sige na, manlukod na ta. Sugda
Sugdanta pagrosaryo. Ayaw lang una, day, kay ni anak nagdastrapal, ingon man, ten. Pasagdi ang mutaod sa trapal, ingon man sa tent, day. Ipahimutang na to ang atong pag-ampog. Di ta magpada sa kasaba. Sige. O sige na, sugdan na nato ang pagrosaryo. Kung mahuman nagtaod ang trapal, ingon man ang tent, hilom lang mo mamalhin ha. Nada, sige, ako rin mahibaw mo giyan nila, Jay. Salamat kay ma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ayaw mo paghimo kasikas ha. Hinaya lang ang inyong tingog. Kanang dili ta makadisturbo sa nagrosaryo. Stilanoy, itom ra ba kayo ang langit na? Sige, dalian ninyo pagtaod. Maluoy tas nanabat nga mga basa. Milig ako sa hangin. Oh, na ako gikaadlukan manoy. Dili ko ha. Bagyo na. Ay, kinuha ko. Manoy, di ko mahimo. Kinahanglan ko mauli na ako, Manoy. Di na gini mahimo. Ay. Oh, na gini ang Ako bagyo. lagi kahanukan na itong bagyo. Sa may atong buhaton. Kinahalang luwason na itong atong mga kaugalingon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!